Maayong gabi sa tanan. Dako atong pagpasalamat nga ang Ginoo kanunay gyud nato nagpanalangin kay hangtod dining ikapito ka gabi nakahimo gihapon ta pagtambong dinhi. Gwapo kayo nga akong model So akong i-share ning kagabhion atong miaging unang adlaw sa atong seminar na amang ko'y gi-share ninyo about vegetarianism, no? So, di ba sa atong nahibawan nga daghan na yung klase ang vegetarianism, di lang isa kundi 7. So karon usa sa 7 kaning raw veganism. So atong balikon kadali lang ug unsa din ang raw veganism. So mga tao din na nga vegetarian nga ang ilang ginakaon only fresh lang gyud. Fresh nga fruits, vegetables. At kung magluto man na sila kanang kadali lang lapwa or blanch lang, dili gyud ingon nga lataon lutuon yun og maayo. So mao na sila nga klase nga kanang raw veganism. So naapo danay health benefits. So nanay mga maayo nga mga benepisyo kani nga grupo sa tao. Ganun na ang pwede atong idungan na lang pakaon nila mintras magsulti ka. Sige kay na ako'y giandam kay okay, karon. Mga hinanib. Kitang tanan, mga raw vegan karong kagabhion. Patilawon ta mo og unsa kalami ang kilaw nga unsa lang na diha Kanang dili ingon nga mga ongo mo diha nga magkaon ng hilaw. Mura nagmog-ongo ron kay tilawon nato pagkaon ang hilaw. Ubon mo kaon nga ni mo hilaw. Kani pagka nga hilaw tinginan, ha? Abi ninyo lami gyud kay na kilawon makatilaw na batong lang. So una, good for eye health. Maayo din sa atong tinaw ang atong sa mga lain-lain nga sakit sa mata. Sunod, good for skin and hair. So magwapatag samot kay nindot day atong panit, makanindot sa panit ug sa atong buhok. Promotes weight loss. So, kinsa tong gusto nga mag-iban og timbang, mag-grow vegan lang mo kay kilaw-kilaw kay kabantay mo kung magkilaw ta gamay lang atong makaon ana, dali ra kaayo ta mabusog. Dali ra gyud kaayo ta mabusog kung mukaon ta ana bisan gamay lang. So, kay dali ra ta mabusog, gamay rang masulod sa atong tiyan, so mag-iban atong timbang. So, magamay ta, maslim ta. Change the taste buds. So, tapang na nga pag-usab sa taste bud. Kanang panglami na to sa atong dila. Kung nagplano ta nga dili, maglikay ta og kaon og karni, so magkilaw ta og mga fresh nga utanon, kay makatabang din na pag panimpla kanang pagpanglami sa atong dila nga dili na taganahan mukaon og karne. So tabang na nga makapausab sa atong dila. Last, cleansing. So cleansing nato, limpyo na. So cleansing po di ay ng mga raw nato nga kaunon. So mo na raw food pyramid gipakita diha nga ang daghan gyud nga kaunon mao nang mga dahon. So kitang tanan ang pinakadaghan natong kaunon kana yung unon nga dahon, tanon nga dahon. Mao na mga fresh gyud daghan sa ato adin sa Pilipinas, daghan tay makaon nga fresh sa pikon na dalan Chubi. So, kayo kilaw ng kalbasa. Lami kay na siya kilaw. Ato gini patilaw. Tilawi lang yun ninyo. Kung magsuka mo diha. Ang atong sauce, isluan
mayonnaise, butangan og ketchup, og soy sauce, butangan og lamas nga kamatis og bombay. Kana lang yun. Kana lang yung bombay o sauce kay kanang mayonnaise, di pod maayo kung daghanon ang mayonnaise. So, sa akong mga unmi, kilaw, kana lang yung soy sauce lang butangan og mga lamas. Ang uban nga di ganahan ana, so adto sa mayonnaise nga naay La. ketchup. Parehas sa amo sa bukid mi nagpuyo wa may mayonnaise. Ayaw lang mayonnaise, Soy ayaw sauce lang. lang, Oh, tuyo. Gituyo lang na kay kung dili mo ganahan ana, kay mas lami magud ang mayonnaise. Tilaw mas lami ang mayonnaise kung Pwede pod kalamansi. kalamansi og sugar pwede pod. So, ang naa ka ng isa, kanang wala siya, soy sauce, limonsito juice o mga lamas. Lamas. So, mao na nga, mas pinaka the best yun kung naagyo tay mga tanom sa atong Nganong palibot. kaon na ngani banha mo. Wa pay nagsuka diha day. Tilaw lang. Kanang inyong dila maputol na, makuha na, maputol, mawa ang lami. Ganahan na mong kaon og hilaw. Suway mo suway. O niya pag uli ninyo, kaon og hilaw gihapon. Manawang Mas ninyo, nindot oy. good kung magtanom ta sa atong palibot ba kay nang ano, kanang karon na mag spray di ba? Ang mga utanon na mag spray. Pero kung wala tay mga tanom sa atong palibot, magpalit lang ta sa merkado. So aron nga ang kanang mga chemicals nga naa diha sa utanon nga gi-spray, ang atong utanon hugasan lang sa tubig nga nay asin. Yes, Hello, ugasan. kung kinsa tong gusto magkilaw, nga dili inyong tanom, posibilidad nga naagyo na spray. So kung naama na spray, nga atong mapalit na sa merkado, ato lang ng hugasan ng mga utanon, nga gusto na to kilawon, hugasan sa tubig nga naay asin. Aron makuha ang mga chemicals nga naa diha. So kinsa tong gusto nga mag-iban og timbang, magkilaw-kilaw lang ta kay gamay lang atong makaon, mabusog na dayon ta. Ayaw mo pag-ilog. Ayaw mo pag-ilog. Lami no? Lami. Ang okra, lami gyud siya kilawon ang okra pod. Tanan lami. Kanang okra, kung dako kanang ulan, no? gay, Taas. kanang galay dinhi, pwede na siya kilawon. Aw ang gulay Kanang mga kanang dahon, dahon. kamugay, pwede na siya kilawon. Ayaw So, lang mao na. Ha? Ayaw lang ang talong. Ang talong ayaw lang kay dili na pwede makilaw ang tao. Lain na nang kailangan ng talong. Ayaw mo ha? Mga babae, dili pwede ninyo kilawon ang talong. Klaroho na to ha? Basig malipat ha? Dili pwede kilawon. Tanan Lutuon gulay siya. kilawon, ayaw lang ang talong. Lain naman inyong mga tinanawan. So, mao na. Nakatilaw na mo, no? Lami kaayo. Unya, iniguman sa atong program, ayaw mong panguli og dali kay naatay juice. Kanang Sa nga juice lang? hot lemongrass and ginger juice. Hot. Tung pila ka gabi, mga bugnaw atong giinom, no? Karon, init na pod. Init. So, mao na. Ako sang ito, kadali lang ni. Akong i-share ninyo unsa ang atong recipe aning hot lemongrass and ginger juice. So, mao na ang mga ingredients. Upat ka tasa nga tubig, unom ka lusok nga tangad, dili lang lusok kung dili apil ang iyang dahon gyud. Kung dili lang unom, kung pwede inapo, pwede pud inapo. Sunod 100 grams nga luya. Anya, 5 ka brown sugar, 5 ka kutsara. Kung naa kay honey lang gamita, ayaw lang ng brown sugar kay mas nice pod ang honey. Mao na siya. Kanang atong juice karon nga imnon, simple ra gyud niya, brato ra kaayo. Unsa man ang mga ingredients, mora lang luya, tangad og sugar, mao lang. Walay limonsito ha, kay katong miyagi mga gabiin, amatay limonsito karon wala. Kana lang gyud. So unsaon paghimo? Hugasan og maayo ang tangad, ang luya, unya dukdukon og maayo ang tangad ang iyang lusok. Dukdukon og may kay naa diha ang
juicy part sa tangad. Nya, pabukalan sulod sa napo ngadto sa 15 minutos. Magbukal siya. Nya, adi sir na dayon timplahan og brown sugar or honey o nya iserve nga init. Nindot kaayo sa tiyan paminawon kung mag-inom ta ani nga init. Tumiaging gabi, di ba, akong giingon, ang anak ni Pastor Sirano naa sa US puyo, nurse naa sa Loma Linda Hospital, nga mao kuno na ilang ginainom kung ubhon sila sipunon, mao na ilang imnon, mag-init lang sila og tangad og luya. So, maayo ang ilang ubo og sipon, kanilang tambal ni siya. So, umana siya, pabukalan, tangad lang og luya. Nya, butangan dayon og honey. Kung walay honey, mauna ang brown sugar. So, maura to, sa yun ra, simple. Manginom taan ni kitang tanan o niyang inikuman sa atong program. Okay na ka? Thank you.